Subling gipasabot sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAO kung nganong gilusad ang operasyon batok sa usa ka steel manufacturing facility sa Davao City, dindaghan ang nawad-an og trabaho. Ani ang report ni John D. Esteban. Sumala sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOK nga gitahasang mituman lamang sila sa ilahang mandato ug sa kung unsay nalatid sa balaod taliwala sa magamulo sa mga trabahante nga nawad-an og panginabuhian. Kini human gironda sa National Bureau of Investigation o PAOK ang Davao Mighty Steel Corporation sa Barangay Ilang, Davao City niadtong Agosto 13. Gilusad ang maong operasyon tungod matud pa substandard ang ginama ug gidistribute niini nga mga puthaw. Gawas niini, delikado sa matud pa sa panglawas sa mga empleyado tungod sa giingong presensya sa radioactive material. Sa pagkakaron, gipaundang una ang operasyon sa maong steel manufacturing facility samtang nagparayon pa ang lawom nga investigasyon. Para sa ating mga kababayan na workers, we sympathize with them. We know how they feel kasi kagaya nga, mahirap mawala ng trabaho. But on the part of PAOK, talagang kailangan gawin po natin mas magdato at saka kung anong nakasaad sa batas at saka kung anong nakikita natin na riskado ng ating mga kababayan. Gipaundang ang operasyon sa maong steel manufacturing facility human sa operasyon samtang nagparayon ang ilahang investigasyon. Hindi po kami kalaban, hindi po kalaban ng PAOK at saka NBI. Kakampi niyo po kami. Magtulong po tayo how to get your benefits and also to find future employments better. Hinuon midangup na sa lokal nga kagamhanan sa Davao City ang kapin 200 affected workers. Nakig-coordinar na sab ang Office of the Civil Defense Region 11 sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno aron mahatagan og dinaliang tabang ang mga mamumuo. Amo dia dire is to coordinate with partner agencies namo sa Disaster Council, sa DOLE, sa DSWD ug others kung unsay matabang nato ngadto sa mga families nga ma-impact ana nga kuan nga maong law enforcement. Sa bahin sa DSWD 11, we will provide material aid or food packs and we will assess ano pa yung further intervention na ibibigay natin. Depende na po sa situation ng ating mga affected employees together with their families. kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.